Okay, mayong mudto na usab kanaton tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ada na punta mga higala, dining atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Huwebes, no? Pizza 4 na kini sa bulan sa sumtarong adlaw higala. Pizza 4 na ba? Yeah, pizza 4. Pizza 4 na kini sa bulan sa kining Enero. Medyo kuan ta higala, no? Medyo arang-arang na paminaw, no? Na atong nakalabayng adlaw. Ako mga lutahan medyo nagsakit pa karon murag wala na ka dili lang tanto, pero mo napagapoy gamay basod maulian na kita ganaw na ang nakaingon ini may gala kato mga panuhot ba kay kami diri sa ayungon god magrosaryo may kuan don rosary unya atong higayuna kuan kanang alas 3:30 ano sa ato pa alas 3:30 kadlawon. So, alas 3 pamamata, alas 3:30 ang Dawn Rosary, pag 4 o'clock ang First Mass. Ingon niya na, no? So, muna, nga medyo napanuhutan po tayo gamay, pero karon okay na, no? Nakagulugin hawa na gamay, no? So, kumusta naman mo mahingala? Nakuha na ba mo? Kanang gitawag na to, nauli-ulian na ba, no? Sa kinibitaw gitawag na to og kakapoy sa duha gyud ka mga dagko kayo nga kalihukan, no? Ang kalihukan sa kinibitaw kuan, kalihukan sa Pasko o kalihukan sa bagong tuig. Na medyo diri sa ayungon ang among ipangandaman karon diri mahigala mao na pod ang kining gitawag nato mga fiesta, no? Duha may kadagkong fiesta diri sa among mga dago-dagkong barangay diri sa Awaan o diri usab sa may Tigib, no? Bayon no na mga ginagmay kapilya, mga ginagmay ra dili jud kay tanto kini yung sa Awaan dako-dako gini, no? Kay mga tao diri sa Awaan kuan man gyud kanang gitawag nato og devoted kay sa ilahang fiesta, maghikay gina sila maupod sa Tigib na no. Nahala no mayong mudto na kanaton tanan ug nanghinaot kita nga anaa kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Binuari kita may galas sa CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamuntuhon. Usa ka pari nga diosesano sa Baguio na igo sa stray bullet o saag nga bala panahon sa pagsaulog sa bagong tuig. Ginaingon nga ang slag nga nakuha sa lawas sa pari nag 9 mm. Hinuon wala gibutyag sa Diocese of Bacolod ang pangalan sa mong pari nga anaa na karon sa stable nga kahimtang. Balita manghigan lagi kan sa Vatican, Pope Francis gikasubo ang kamatayon sa aduna na 50 kapin ka mga Hapones nga nangamatay tungod sa matud pa linog nga miigo sa Japan baguhay pa lang. Matud pa nangawagan karon si Pope Francis og mga pagampo alang sa atong mga kaigsuunan nga mga Hapones nga padayon karon nga nagmingkamot usab nga ma-retrieve ang ubay-ubay gyud nga mga tao nga naigo lagi ni adtong nakalabayng linog dito sa Japan. Balita mga higala, no? Mao kadto ang mga balitang simbahan ni ining kamuntuhon. Bino padayon kita sa ato ang mga buhatonon, ari kita sa ato ang Saint of the Day. Bino ang atong Saint of the Day karon Sigundiri sa atong listahan, December 4. Ato sa paklion mga higala, wala na ko daan maset, no? December 4 ang ato karon nga santo, Saint of the Day nato, Sigundiri sa atong listahan, January 4. Di ara dahil diri mga higala, no? Maudeeng nalimog ko pinganong na kuan. Ang ato ang Saint of the Day karon mahigala si Saint Elizabeth Ann Seton, no? Sorry kay mahigala ha. Kini si Saint Elizabeth Ann Seton dili December 4, January 4. Okay? Natawo ni adtong tuig 1774
Namatay ni antong 1821. Unya born natawo siya ni antong August 28 okay no, August 28, 1724 do sa New York. Unya she was married to a businessman, ang pangalan si William McGee Seton. Nga naa siya 5 ka mga anak, no? Unya sa nagpagidaro na siya og 50, no? Na nabalo kini si Saint Elizabeth Ann Seton, o matud pa sa gikan sa pagka-episcopalian na converted sa to Christianity. Unya tungod sa tulo ka rason, no? Ang tulo ka rason mahigala ang belief in the real presence of Christ in the Eucharist, devotion to the Blessed Mother, and conviction that the Catholic Church led back to the apostles and to Christ. Unya, she opened a school in Baltimore, founded a religious community, the first American community for women, nga mao ang Sisters of Charity. Unya, first American parish, nakatukod po siya American Parish School. Unya, she established the first American Catholic orphanage. Mao kini siya si Santa Elizabeth Ann Seton. Okay, no? Sorry kay ganay may gala. Ano sa naabot man ako December 4 nga January 4 naman dahil kita karon. No? Sorry kay may gala. Wa pa jud ko kauli dahil kayo. Nala no, padayon ta manghigala sa ato nga mga buhaton no, ni ining kamuntuhon. Abi no, are ta manghigala sa ato nga kining mga pangutana, no, mga pangutana. Ari kita sa ato mga pangutana. First question, Father, pwede ba nga magpakasal ang usa ka lalaki o babae nga minyo ng daan? Doon na ba yung mga previous marriage? Ang tubag ni ana, dili gid pwede. Kay usa ka na da ang previous marriage nimo, impediment ka na or babag ka na kung magminyo ka o busog. Matud pa sa Marcos Kapitulo 10 versikulo 9, kung unsa ang gihiusa sa Dios, dili pwedeng bulagon sa tao. No, kay may kuan naman mo, may previous marriage man mo, may previous naman mo nga commitment, dili na pwede, wala na, no? Parang lit padre, dugay naming wala mag-ipon, pwede na ba nga mag-ipon og lain? Di gid gihapon kay kining gitawag og legal separation, wala man nagpasabot nga magminyo kag usog. Legally separated lang siguro mo, wala na hilabtanay, pero mao gihapon dili ka pwedeng makigminyo og lain. Legally separated mo, of course, doon na may gitawag na tong legal separation mahigala, no, nga nabulag na ka sa imong bana, wala na mo hilabtanay, no, inyo nang gitunga ang inyong mga kabtangan, pero di gyapon ka makaminyo usog. Gawas og naa natay diborsyo diri sa atoa. Wala man tay divorce. So legal separation lang. Nga dako po kay gasto, dili po basta-basta. Okay, laing pangutana. May usa na ako'y nailhan padre nga kanhi Katoliko siya nga may balihin ang laing sista niya. Matud pa niya nabag-o kuno siya, dili na kuno siya mo maghubog-hubog, dili na siya manugal, nabag-o na kuno siya. Usa ba yung may kasulti nini? Matud pa niya, ang iyang pagtuo mo'y nakapabag-o kaniya, ang bag-o niyang pagtuo mo'y nakapabag-o kaniya. Ang kalagmitan yun ha, nga musulti ungo ni ana baka nang tungod sa laing relihiyon na bago siya katugin ng mga walay simba. No, kay kung tigsimba pa na siya unta unya naminaw sa puwali sa pari, no, na nisimba ba unya naminaw gyud sa mga may sa pari panahon sa misa, na naminaw gyud ba nya gituman gyud niya ang gitudlo sa pari, adili lugar na siyang nabago. Ang problema lang kay walay simba-simba unya didto nakapaminaw siya pagtulunan sa mga pastor, didto hinuon siya nakuan, didto na hinuon siya na bago. Kaya nga naman, wa mo siya pulo paminaw sa pagtulunan sa mga Katolikong pari, pero didto man siya makapaminaw sa pastor, di muna nga mo nakapabago kaniya. Pero kung sa Katoliko pa siya, tigsimba pa siya, dili gyud ta mahitabo nga mobalhin sa laing relihiyon tungod lang ana nga nabago siya. Okay, klaro? So kanang giingon nang nabago siya, ang kalagmitan gyud mahitabo ana
katugong walay simba. Ana, kung tigsimba pa dugay ni siya, dili gina mahitabong ubalin siya. Kaya inaamang tungod ra ng mga rasona. Okay, klaro? Lain pangutana. Father, pwede ba nga unsa man gyud ang original nga language sa Biblia? Abi no, ang original language sa Biblia is Greek sa New Testament, unya sa Old Testament is Hebrew. No, Hebrew, Greek o Hebrew. So muna, no? Doon na po of course Aramaic o kining Hebrew o kining Greek. Muna sa mga original. Unsa ang Biblia na ang Biblia na translated into Latin Vulgate, no? Kanang original Latin Bible, no? Bisan ang translated na from the original text, no? Kanang nato balik ko hingala mangunta na gud unsa man gyud ang original nga pinulungan sa Biblia. Sa Old Testament Hebrew, sa New Testament Greek. Ingon niya na, no? So muna nga gikan sa kining bisan kanang sa kuan, bisan kanang sa Bible natong binisaya, dili biya na translated gikan sa English nga translation. Gikan gid na sa original nga pinulungan. No, panalitan sa New Testament gikan gid na sa Greek ug sa Old Testament gikan gid na sa Hebrew. Okay. Another question. Father, pwede ba nga magpabunyag unya iunlob gyud sa tubig ang bunyagan? No, parehos ba sa pagbunyag ni Kristo? Pwede man. Pwede man na siya. Baptism is to be conferred either by immersion or pouring in accordance with the provision of the Episcopal Episcopal Commission. Pwede na siya, pero mananghid o sa tasa sibi sa obispo, no? Pinagi sa obispo ang ato ang local ordinary. Pero for practical reason, pananglitan, piyesta, layo ta sa suba o dagat, dili na ta pwedeng makabunyag ana. Ngano man kay usa man nato pagbunyag og walay suba nga lalom, usa man to pag-unlob-unlob og tagituhod ning tubig. Ingon ana no. For practical reason, kay sa kuan gyud sa kining gitawag natong pagtulunan gyud nato ang bunyag, it could be by immersion or by aspersion. Kana bitaw bubuan ra ba, bubuan lang, dili lang gyud i-immerse. Ganyan. Pero kung ganahan gyud mo nga magkabunyag nga iunlob gyud, pwede pero mangita gitag suba nga lalom-lalom. Okay, kung mabaw ra maglisod man ta unya nang dagat, pwede man siguro nang dagat, pero dili mo guna mo original nga gigamit pagbunyag nato kana man yung fresh water ya kanang sea water more magwala na maapil sa giingong fresh water, no, di ba, no? Kaya ang gamiton ginato pagbunyag fresh water. Unyag dagat, dili na siya fresh water, dagay sea water na ana, no? Okay, last question. Father, nganong dili man maayo sa Katoliko nga musimba sa simbahan sa laing relihiyon o baka mo apil sa ilahang Bible study? Simple ra, no? Simple ra kaayo nganong dili ta mo apil-apil dito ngano man. Unang-una, lahi na sila og interpretasyon sa Bible. Fundamentalist na sila, dili na sila kana ug unsa ra ilang mabasahan mura pod. Wala na sila yung gitawag bito nato og pagpalalum, no? Kung mo bitaw na gitawag sila mga fundamentalist kay literal gid ang ilahang pagsabutana kanang kabahin sa Biblia. Now, unya, di sad maayo kay daghan man tang mga pagtulunan nga sukwahi sa ila. So sige kay paminaw na makiglalis na unya kanako. Makigdebate na unya ka kung matud pa ma-indoctrinize na kanila, ayaw lamang, no? Ayaw lamang kaysa ako nang ginaingon, kung gusto ra kag kabaguhan, aras Katoliko, paminaw lang suwari sa pari mo na. Yun, ba ako dito ko speakers, di na ko muinom, di na ko magkubog-kubog. Guys, Katoliko gitudlo biya po na. Ang problema lang kay wala siguro ka naminaw o wala ka kapaminaw kay wa kay simba-simba. Oh, klaro? Nabi no, dinhin na lang una kita kuto higala ha.
Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Double A. Mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makaagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.